Subling giila ang mga programa og personalidad sa 19th Gandingan Awards o sa ika-19 katuig sa University of the Philippines Los Baños Broadsok Gandingan Awards. 19 ka mga pasidungog ang nakuha sa GMA Network. Apil na ang Best News Anchor nga nakuha ni 24 Oras Anchor Emil Sumangil. Gihatag ang Gandingan ng Edukasyon kay Kim Atienza ug ang Gandingan ng Kabataan Award kang Game Changer host Martin Javier. Nakakuha usab og pasidungog ang How to Spot Deepfake sa 24 Oras nga giila isip Most Development-Oriented Feature Story. Napili usab nga Most Development-Oriented Gender Transformative Program ang State of the Nation. Ubay-ubay usab nga mga personalidad ang gihatagan og pasidungog sa ilang mga kontribusyon. Lakip sila Jessica Soho, Rafi Tima ug Joseph Morong. Kini usab ang laing mananaog sa Gandingan Awards.